ug diring dapita kamining abot kay uban-ubanon man mi kaayo sa akong bana o diri ra Miss Daplin magpaabot niya kay di man pwede nga moagi mi dinha kay naaman ko'y bata uban, so siya na lang ang mulatay dinha kay adto sa unahan na siya'y adtuon balay sa iyang kauban na siya ihatod diha mga inday. Kining diring dapita lawom kayo diba, hadlo kay tanan mulatay dinha ang mga day magpuyo na lang mi magpaabot sa iya ha, ug padulong na day mi muuli dinhing dapita mga inday. Diretso na lang nako ang akong video mga dino para makita mo sa view o tan-awa mo ni agyanan dinhi ga green green ra ang palibot diba, nindot pud kay tan-awon may na lang ba makawa sa mga problema o labi na kauban ang imuhang pamilya o mao na jay nindot gyud magsuroy-suroy basta kamo kauban diri ra ay tama ng atong video mga day. Nindot gyud ang paminaw basta kamong duha mag-uban sa imuhang pamilya mga day, nindot kay tan-awon diri so bye bye, thank you for watching.